Ni man. Okay guys. Mo ni siya ron guys ang amo ang kuan guys, shooting kon guys. Oh. Mo ni papel na mo ron guys. Amo ang shooting karong buntaga. Oh, si Paritolits wa kari dire kay na-duty lagi sa munisipyo. Kami lang una ron. Oh. Kami lang sa may mag-shooting guys. Uy, kaali minimo na da. Ay. Okay ron ay. Guys, bukid na yung kayo ni. Si Manoy tao no, sayo kayo daw ng ahoy. Apil siya kakita sa mong kamera. Namin sa bukid-bukid ug gamay ron guys, para ninyo ni ang among gihimo. Sa tanan ng mga supporter sa Alimukoy Tres Buhakak sa Janwa Mix TV, mao ni siya ang amo ang himo karon. Oh, niya tutong tugsok ay. Napo siya ikuan. At ang ining amo ang salida guys, super funny ni siya. Og sa Bisaya pa makahilak kag kinatawa. Oh, super funny. Naay amo ang makeup artist, nindot ni makeup artist kaya ras libon siya magkuhag mga design. Mo ni siya mong designer, cameraman, designer, director. Mo ni ang papel ni amo ang kumpare in taon. Cameraman, designer, director. Mo ni akong kumpare. Subo kayong palandungon gapong adlaw guys kay ang among kumparing usa ni panaw na taon sa laing kalibutan, kalit kayo nga panghitabo si kumparing Giovanni Di Parini. Kito kato siya guys, usa sa to siya sa mo ang pinakakusog sa among grupo sa Tres Buhakak. Kalit kayo siya nga ni gikuha sa tong labaw makagagahom, pero pre, kami pre, padayon mi pre sa mo ang paglingaw sa mga sumusunod na tong supporter sa tong grupo sa Tres Buhakak. Ikaw ang pinakaligo na mo sa Toledo pre nga maoy untay mag kuan sa atong grupo, pero hinaot pre nga imo na gyapon mi nga giyahan. Gabi pa na mo in taon si kumpare Giovanni gihatod sa iyang katapusang hantungan. Kami karon pre, balik trabaho na mi pre, bisan sakit kayo para namo nga unta mo kuan og pakatawa, pero saon man ya diha ra man jud kutob ang atong kinabuhi kay katong kaganing kalibutan wa man gimo bato na to. Bisan to dawagi ka na mo masudong sa pila ka mga adlaw kay kalit man kayo ka nga gi hatod sa imuhang katapusang pahulayanan, pero sige lang, amo lang dawaton kay kuan man kanang kini laging gitawag na to na protocol kunuhay, pero ato lang ging sundo ng pamalaod. Kandulin sa pamilya nila Dudong John Benz, Mads Joy og ni Juban og ni Dudong Ikoy. Lig-unon lagi na to ang atong kaugalingon kay ani man ginang kinabuhi, di man kita mo bato aning kalibutana. So pasubo sa pamilya gikan sa grupo sa Tres Buhakak, kami padayon ming maglingaw sa mga sumusunod na mo sa among grupo sa Tres Buhakak kay si kumpare Giovanni ingon man ang imong mga anak pre, usam sige na nga nakahatag po na to og kuan kini ang lingaw sa tong grupo si Dudong John Benz, Dong Ikoy. Pasubo sa grupo sa Tres Buhakak, kami mo padayon lang gimig shooting. Gabi pa na mo gi hatod si paring Giovanni, pero sakit kayo para namo gyud, pero kami padayon lang gimi sa among grupo. Pre, pasubo pre ni kumpare na to pre. Ban sa pamilya ni parang Giovanni ate John Benz og si may magsuon padayon lang ta ana kuan lang kanang ampot sa Ginoo inani matong kinabuhi parang bandi padayon lang sumong panaw pre kung unsa man gani imong gibati karon og kuan tada na sa laing kalibutan kaming mga grupo nimo padayon nami. Tres Buhakak, Janwa Mix TV, pare Tulits, pare Ali, pare Tutong, tanan John Benz. Okay pre, salamat pre. Dong Benz, lig-una ang imong kawalgalingon Dong Benz kay pohon manormal ta. Kita magpadayon sa atong grupo. Kamong among mga viewers, sa tangi yun ang among salida, amo ning i-upload ang title ani amo pang Wish ko lang. Wish ko lang. Wish ko lang. Ang ako na ni si paring January gyud mo inahibaw ani sa tanan nga i-title niya sa pag-edit ani sa iyang brother si Kuan si Ruel. Ruel Jan Patinio man ang amo ang
amo ang kuan editor. So mag-edit ani sila na maghimo og title o unsa ang haom ani kuan pero kini isina kini nga scene wala si Parintulit ani kay medyo nasaag man ni si Tutong Tugsok kanya ako mooy silbi mo oy leading niya. Okay, at ang inyo daghang salamat og hinaot nga kamo ana kanunay sa mga mayong panglawas og kabastog sa inyong tagtatag sa kapung galingon. Daghang salamat ug maayong buntag kaninyong tanan. Dalaygon ang Dios. Ampo tanan. Ampo tanan. Okay, ampo usta. Awahil na sa kong istorya kay mao gid Gihirap. Mao ni siya ako. Tugod dami. Ampo tanan. Okay guys, inani may mag-shooting guys. Sa dili pa namo sugdan among shooting amo giimbutang among presensya. Ato gibutang ang presensya tos kugulingon tos Ginoo salig namo ang tanan unsaon mo pag-acting. Mga tagiya niya kung siya may labong gamhanan ni ang tanan. Sa matang shooting sa trade mo guys, amo ning itug-an niyo. Isalig na to ang tanan siya labong mo pagkahon. Ano gusto din butang kamera kay uli tao ang kuto. Ano lang, maawa lang. Alright, ano. Okay. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo, labing gamhanan ng mo Diyos, ani anasog kami karon ang paghimo na sa buglain nga kalihukan ug kalingawan alang sa mga taong nagsunod kanamo sa grupo sa Tres Buhakhak. Bisan tuod sakit kanamo amahan nga nawad-an mi sa usa sa grupo namo sa Janwa Mix TV nga si Parin Giovanni de Parini. Apan among isalig namo diha kanimo ang iyang kapahulayanan nga dayon diha sa imuhang ganghaan sa imuhang mga kamot Ginoong Dios. Hinaot amahan nga kami imo kaming tugutan nga mupadayon sa amo ang gibuhaton isip maglilingaw aning kalibutan. Bisan pa man sa matag usa kanamo nga kami anaa sa kawadon o kakabus apan kami magpadayon gumikan kay kami usa lamang ka kini ang gitawag og ihemplo diha kanimo nga mao'y maglilingaw sa mga tawo nga nahasubo. Ginoong Dios ipadayon ang amo ang grupo hatagig kalig-on sa matag usa nga unta Ginoong Dios magpadayon sa kanunay ang matag usa kanamo sa pag lingaw sa mga tawo na subo karong mapunha gumikan aning COVID-19 nga pandemic nga niabot niya ug ni kuyanap sa muang nasod. Ginoo hatagig kalig-on ang matag usa ingon man sa mga pamunuan namo sa gobyerno labi na gyud sa mga tawo nga nawad-an og paglaom karon nga diin way laing ganuukan ang mga pagmahay ilang gihanok ngadto sa mga nagdala sa pamalaod pa Ginoong Dios himuang lig-on sila ug mosalig lamang sa tanan nga matag usa kanamo labi na gyud sa mga doktor nga mao'y nagdaan ning mao'y naghimo og naghimo kalig-on sa ila sa matag usa kanato aron mosalig na lang kanila ang tanan. Amahan kining among paghimuon para lamang kini sa tanan nga natawo nahasubo ug adunay kami ikatampo ug katabang kanila kay wala kami igong kantidad nga ilang katunol kundi kini lamang papakatawa. Kintanamahan amo kini isalig da kanimo sa ngalan Hesus nga among manuluwas ug manunubos amin. Sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo. Amen. Hey! Okay guys, padayon na mi guys ha. Okay guys, padayon mi guys sa padayon mig shooting guys ug amo ang isalig na mo di kaniyo nga mlingaw mi aning among isina. Daghang salamat ug may buntag kaniyong tanan. 1 hour later. Okay guys, uli na mi guys. Manamig shooting. Pami pamahaw pating utuma pero okay ra. Ang importante nga magpapakatawa. Bisa na ay mga nagmay problema sa panghitabo pero na buo lang gihapon ang among mga panghunahuna gumikan sa among mabulukon ug maabtikon nga direktor. Paring Janwa. Okay kayo. Muli na mi guys. Medyo bukid-bukid ug gamay, lakaw mi gamay kay motor tos babaw-babaw. Niam gumiya ning kalasangan. Among salida ha, katong among gihimo karon nga salida. Ang akong papel ato usa ka kining diwata nga bading. Nya si Tutong Tugsok usa ka kanaang saag diha sa lasang. Nangita siya ni Parintulit ug siyang paring ali. Nya ako kay nahimo mo kong bading. Bading nga diwata. So mao to siya ang gihimo og nabuo nga panghunahuna sa among direktor ni Paring Janwa. Nya okay. Dan salamat at tagin ninyo among salida amo ning ma-upload kun dili sa Sabado Domingo. Shout out sa mo tanan ng mga supporter sa Tres Buhakhak o sa Janwa Mix TV. Dan salamat.